Mayong adlaw kanyo tanan mga ka-dear friends. Kininosab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para magadalit na sab ninyo og lain na sad nga istorya sa kinabuhi nga magahatag natog inspirasyon para doon na tayo makatunan. Makuhaan na to og kaisog pagkigbatok sa inadlaw-adlaw na itong pangibuhaton ning atong kinabuhi. And dili ka istorya lang, duha ka istorya karong adlaw ang ato ang ipadangat kaninyo nga pinada sa ato ang mga YouTube subscribers. And kamo diha nga ginahan nga mopada sa ato ang YouTube channel, all you have to do is just check the link below. Yan. And ay mo kalimot sa subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya. Ubay-ubay ako nakitaan sa tong insight nga daghan kita og mga viewers pero wala pa ka-subscribe. So please, support my channel para mas ganado ta nga mopadayon sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. And of course, sa mga nangutana kung asa na ang ato ang mga daan nga mga istorya nga wa na ining bagong format nato, makita na ninyo og madungog sa katabi kauban ni Ate Gems. I-search lang ninyo ang katabi ni Ate Gems and subscribe also. Daghang salamat ug padayon ta sa atong istorya. Mayong adlaw yung tanan mga subscribers nato sa atong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. So nakibaw naman gyud nga ang atong format kinahanglan og taas-taas gyud nga istorya. So mao na siya rason nga di day nako mabasa ang mga istorya nga pinada sa ato mga subscribers labi na og mubo kayo. Okay? So manghinaot ko nga unta kung mo send mo sa inyohang istorya sa kinabuhi, medyo taas-taason nato. Okay? At least a minimum of 3,000 words. Okay? So daghang salamat. And sa gikaingon ko na daghan ang magpadala nako nga storya nga mubura, pero tungod kay gi-appreciate nako ang inyong suporta nako, ako na siyang basahon. Bali karong adlaw duha ka letters ang ato ang basahon. Ang istorya ang kaagi ni Biu Biu og ni Tom. So Biu Biu, attention, and Tom, atangi kay madungog na ninyo ang inyong gipanadangat nga istorya sa inyong kinabuhi. Dili lang sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Aniya ang unang istorya, ang kaagi ni Biu Biu. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanang mga nagsunod sa imuhang Dear Papa Joe story sa YouTube. Tawagan lang ko sa pangan nga Biu Biu ug sa dili pa nako ipadayon ang akong istorya, mangayo ko nimo pasensya nga daghang sayop ang akong pagkasuwat ug daghan pug mga wrong grammar ug sayop nga pagka-type. Usa man ko ka visually impaired nga pagkatao. Babae day ko Papa Joe ug nagagikan sa bukid nga part sa Cebu. Ang kahimtang sa kong mga mata matawag ta og partially blind. Kay makita pa man og gamay nga kahayag pero hanap na kayo. Kini nga akong isay-say ninyo mahitungod sa kaagi sa kinabuhi og gugma. Nga sugdan ako niya tong bata pa ko. Dito mi nagpuyo sa layong bahin sa Cebu. Nga bukid na kayo. Upat mi ka managisuon og ako ang kamanghuran. Gipakataw ko nga nanagyudaay diferensya sa akong mga mata. Ang ako makita mao lang gyud ang kolor o anino. Maor gyud na ang akong maaninag. Sa pagmatngon ako buot nga angay na unta ko nga miskwela, nangandoy gyud unta ko nga makaeskwela pug ko. Pero lisod kayo. Igo ra sa pangandoy kutob kay di amami sa layong bukid. Ug walay eskwelahan nga nag-offer para sa mga blind sama nako. Ganahan lagi ko muskwela ma. Mao na nga sige jud kog pamugos akong mama Papa Joe. Nadugay na kong hangyo sa kong mama, ningon siya nako nga muhangyo siya sa mong silingan nga maestra. Nga bisan og musit-in lang ko sa iyang klase para makasuway lang gyud ko og eskwela. Og tuod man, dako naman pasalamat kay nisugot ang maestra. Nalipay kay ko og excited na ko sa katapusan. Makasuway na gyud ko og unsa di ay ang muadto og eskwelahan. Musud sa classroom unya do na kay mga classmates.
Pero diyang nakasit-in ako sa klase sa among silingan nga maestra, nabaw rapod ang akong excitement og napulihan sa kaluoy nako sa akoang kaugalingon. Unsaon man nga bulihon man ko sa akong mga classmate, sigihan ko nilag ingon nga buta, which is maumampod ang tinuod. Pero kung bata pa manggug ka, masakitan manggug ka bisag og tinuod pa ang ilaha gisulti. Nganong eskwela pa mangyud ka biyo-biyo nga di man kakakita. Unya, mga tawa dayon sila. Og ila kong hapakon usahay luwaan ang akong naong. Og labayon ko nila og gagmayng bato. Moto nga naka-decide na lang ko nga di na lang ko muskwela. Kay maura man gyapon, di man ko mahappy. Pirmi ra ko lang hilabtan. Pero bisan pa og wa ko niadto sa eskwelahan, padayon gyapon ko sa kong pangandoy nga maka-eskwela. Kanang eskwelahan nga para gyud sa mga buta. Nilabay ang mga adlaw nga igor gyud ko sa pangandoy kutob nga makatilaw man lang og saktong edukasyon. Disamot og kawa ang akong paglaom diyang usa ka adlaw niadto niuli ang akong papa sa among balay sa bukid nga wa nay trabaho. Gawas nga nawagtangan siya og trabaho, usa pa gyud siya kamasakiton Papa Joe. Ang trabaho sa kong papa kay usa ka fisherman sa dagko nga baruto o boat. Na siya sa amo o na siya amo nga tag-iya og pump boat unya managat sila sa lagyong mga lugar. Mao diay nga nakauli si papa kay maglisod naman siya og panagat kay duna na siya sakit. Sa iyahang pagpadayon sa paglabay sa mga adlaw ni grabe ang sakit sa ako ang amahan Papa Joe. May na lang kay kalit nga niabot ang usa nako ka auntie. Kay iya ko nung dadon si Papa sa syudad para matambalan. Ug mao to, nadagyot si Papa. Unya, human sa pila ka adlaw ni apas mi sa kumama sa syudad, kauban pud namo ang akong uban nga mga igsuon. Pagabot namo sa Cebu City kay na-admit man og hospital si Papa, naa di ay tubig ang iyang baga. Unya, grabe na ang iyang kondisyon. Nakigbisog ang akong papa nga maayo siya siyang sakit pero nag-usa na lang kabuan nga na-admit sa ospital, wa gyapoy kaayuhan. Usa ka adlaw niadto dihang naabot ang akong auntie ug uncle nakisulti si papa ngadto nila. Ningon siya nga, kung mamatay ko, ayaw pasagdi akong mga anak. Labi na gyud nang akong kamanghuran nga si Biu-Biu. Damgur ba gyud unta niya nga makaskwela. Og nitubag pod ang akong auntie nga, ayaw ka balaka. Di na ko pasagdan imong pamilya. Moras ko ito'y gipaabot nga madungog ni Papa nga dunay mo pasalig og tabang sa iyahang pamilya. Kay pagkaugman niya na, namatay si Papa. Human sa lubong sa kong Papa, gituman ni auntie ang iyang saad nga sa akong nitaliwan nga amahan. Gidalamin niya o nga akong mga igsuon sa ilang balay sa syudad. Para ato na magpuyo. Dako namang pasalamat kay buutan raman ang iyang bana o wa mi daog-daoga. Gitratarmi nila nga sama sa ilahang mga anak. Naitindahan ang akong auntie sa Carbon Public Market ug namaligya siya og ukay-ukay mo nga mukuyo ko niya sa merkado. Usa ka adlaw niadto diay namalit ug ukay-ukay nga usa ka customer ni auntie ug nakabantay siya nga usa ko ka blind. Among na-mention nga ganahan ko muskwela. Ug dakong pasalamat nako kay iya kong gi-recommend sa usa ka eskwelahan sa mga blind. Wa na mi naglangay si auntie ug nag-inquire dayon mi sa usa ka university dinhi sa Cebu City nga nag-offer og SPED program nga gitawag og Cebu Braille. Nadawat ko Papa Joe og nalipay kay ko bisan og kinahanglan ko nga musugod og kinder level kay kinahanglan gyud ko makamao mo basa ug musuwat gamit ang Braille. Kinahanglan ko makamao musuwat ug mubasa kay inig grade 1 isagol na ko sa mga makakita nga mga estudyante. Mao kini ang gitawag nila og mainstream. Ug tuod man Papa Joe nakaton ko og basa og suwat pinaagi sa Braille. Ug tuod niya na pwede na ko. Ug tungod niya to pwede na ko nga mo enroll pagka grade 1. Lahi gyud akong experience nini nga high school kay layo ra kay ko sa eskwelahan sa among bukid nga mga hilabtanon nga mga bata. While kini nga school, kay ila kong gi-respeto. Di sila mubuli, pinangga pa manggani ko nila. Labi na, ug unsay mga kinahanglan nako,
halos magunanay pagani sila og tabang nako. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga gihatagan jud ko og blessing sa Ginoo. Nawa man tinud ang akong amahan pero gipulihan ko niya sa akong iyaan ug uyuan nga mga maayong tao. Unya, nakatagbo ko aning eskwelahana nga para gyud nako. Pilar may istorya nakalampos ko sa elementarya ug high school sa maong eskwelahan. Dini nga eskwelahan, nakakaton ko gamit og computer og phone kanami gitawag og screen reader. Nga imuharang pisliton unya mo appear sa screen kay iyarang isulti nga madungog ra nimo sa speaker. NVDA or Non-Visual Desktop Access ang name sa computer and talkback for Android ug voice over sa iPhone. Makaingon ako sa koglingon niya itong panahon na nga natuman na gyud ang ako mga damgo nga makaeskwela o kanang makamauna o mag-braille. Di na ko maignorante. Satisfied na ko sa akong naabot sa akong kinabuhi kung edukasyon man ang hisgutan. Pero tungod kay dalagan ako niyanto og normal nga human being Papa Joe, di gyud malikayan nga lahi na pud ang akong giambisyon sa kinabuhi. Love life na pud unta Papa Joe. Kumahimo man unta gani nga dunay moabot nga lalaki sa akong kinabuhi, gusto unta nako kanang makakita. Kay para po dunay makaagabay nako, labi na og magkanak mi. Kalisod kaha pagatiman sa bata kung pareho mi nga di makakita. Pero kanang damguha layo na kayo na. Wa pagani siguro kung makaangay ba siya nako. For the meantime, arilas ako sa lalaki nga di ko binuangan og ilaron lang og pagsamantalahan ang ako ang pagka-blind. Pero sa akong kahimtang, dili na siguro angay nga magpili-pili pa ko og lalaki. Bisag kinsa na lang mo abot para nako, okay na. Ug tuod man, doon na yun abot nga lalaki sa akong kinabuhi. Sa katapusan, nagka-love life na pug ko. Ang lalaki tawagon na nato sa pangan nga JL. Gikatagbo na ako si JL diyang doon ako'y gitambungan nga gathering sa mga blind people. Ug tungod kay gathering sa mga blind mi nakita, dili di ay nagkita ra. Kay di man pud siya makakita Papa Joe. Sama siya nako nga partially blind pud. 4 months rami ni JL ug after sa 4 months na mong relasyon nasakpan nako nga dili siya matinud-anon nako. Si Papa Joe, bisan og blind pa na magluib lang gyapon. Mao nga ako siyang gibuwagan. Paglabay sa katuig nakauyab ng puguglaing lalaki nga itago lang nato sa pangan nga Jay. Usa gyapon siya ka blind. Mahal na ako si Jay ug mahal pud ko niya. Kay og dili pa nako siya mahal, di moabot og 3 years ang among relasyon. Pero mao lagi na, nagkadugay mi ni gawas ang mga tinuod nga batasan. Nasulti ko kana Papa Joe kay usa ka adlaw niya to ako siyang gi-invite sa birthday party sa akong pagumangkon. Unya, pag-abot niya sa mua, ako din siyang gisugat o giingnan nga, Jay, maayo kay naabot na ka, pero di ra ba makasulod diri og walay dalang regalo? Joke naman unta to Papa Joe pero nasyako siyang tubag ni Jay nga pinasingka pa nga murag nasuko. Wa magani ko ikahatag sa akong mga paryente sa imuha pagkaha nga mga kaliwat. Huy Jay, joke naman to ako uy. Imo mas ang tinuoron. Seryoso ra kay ka. Sakit pag yung kay kag tinubagan. Matod ko pa ngadto niya. Medyo nalain yung ko ato niya Papa Joe. Ug sa kaniadto, ako na pud siyang namatikdan nga di na siya ganahan sa akong pamilya. Ambot ko sa rason, pero ako ra kanang gipalabay para wa mi maglalis. Ako siyang gisabot nga kinaiya na niya nga di masabot Papa Joe. Mahal kay na ako si Jay pero usahay makapangutan ako og mahal ba jud ka ko niya. Loyal ka siya nako. Di ka ko niya binuangan sama sa gibuhat sa una na kong uyab nga si JL. Usa kadlaw niya na nakahigayon kong ukab sa iyahang messenger og dito akong nakit-an nga naade siya laing babae nga kachar-char sa messenger. Pwede na kong hilak Papa Joe. Akong giaway si Jay og akong gibogan bisan og love pa nako siya. Wa na mi ni Jay pero wa gyapon ko ka move on. Siya og hilak-hilak og i-comfort pud in taon ko sa akong mga suod nga higala nga ako ra pud nga mga classmates. Ila kong ingnon nga kalimtan na lang si Jay kay di gyud siguro siya para ako. Makita pa ko kog lain nga mas labaw pa kang Jay.
Wa jud ko magdahom nga bisan pa og blind na lalaki, mga panchicks di gyapon. Di nagyuday ka makasalig og lalaki bisan pa og nay kapansanan kay di gyuday gyapon na babag para makapababay sila. First year college ako niadto sa pagbuwag namo ni Jay. Mura kong nawad-an og inspirasyon niya itong higayuna. Pero ang nakaayo lang kay na ako'y mga suod ng mga kailang nga maoy mutabang na ako og lingaw. Og usa na yana, mao si Boom. Niadtong panahon na Papa Joe kay pirmi mag-online class. Mao nga wa mi magkatagbo ni Boom bisan og kausa. Pirmi mi sa online magkastoryaanay og magtawganay. Siya may usa sa mga nakahatag na kog kalagsik para maka-move on ko kang Jay. Friends kami ni Boom, Papa Joe, pero kampante kay kumi. O kampante ko niya, o kampante sa siya nako. Kampante mi sa sagusa. Malingaw kay ko niya, labi na pareho mi og hilig about music. Niyatong panahon na, naapay girlfriend si Boom. Mao nga, wag yun ko, magdahom nga makagusto siya nako. Kay usapod na nga rason nga normal man ang mga mata ni Boom. Dili siya blind. So impossible kayo nga makagusto siya nako. Nga doon ay diferensya. Nadugay na mong istorya sa phone ni Boom, doon na siya gibalitaan ako. Nagbuwag na rabi mi sa akong uyabiw, matod pa niya. Dali po kong nitubag nga, ha? Nga naman, masa hinungdan? Ako ba? Basig nasuko siya na ako, sige kong tawag ni mo. Dili, oy, wapa ka niya bots ko'y nabuhi na ako, sige na gito siya pangaway na ako. Ay kabala ka, di ikaw ang rason sa mong panagbuwag. Tubag pa ni Boom. Kana istorya na mo ni Boom, madungog na ako siyang mga tingog nga medyo magulanon siya. Nasakitan gihapon ka? Pangutan ako pa. Uy, di mo ginamalikayan nga, taon-taon na po mibiya ato niya. Nganong, dili man lang ni mo siya balikan. Nganong pantuson pa man ni mo imong kaugalingon nga. Single man ka siya. O ikaw, single man po. Pwede naman mo mag-uli anytime. Matod ko pa, nga to niya. Nihilom si Boom nga murag nagunahuna. Nagbasol hinoon ko sa akong gisulti nga basin doon niya og iyahang sundo na kong advice og balikan niya ang iyang ex. Niya itong ikayo na manggod Papa Joe sa kadugayan ng istorya ni Boom na develop ko niya. Ganahan ko niya. Pero igo lang sa tago. Kay di ko angay magpakauwaw kung simba ko may bawaan ni Boom nga nakagusto ko niya. Matawag yun nga ambisyosa rakay ko. Kay blind ba ako og si Boom dili. Imposible nga makagusto si Boom nako. Usa pa, wa pa mi nagkita in person. I mean, wa pa mi nagkaabot. Di maguko makakita niya siya ray makakita nako. Usa ka adlaw niadto, kinahanglan nga moadto ko sa school kay naa ko'y isubmit nga project. Wa na ko damha nga moadto po di ay sa school si Boom. Sa kalit lang, doon ako'y nadungog nga tingog nga ningon nga sa katapusan, nagkita na gyud ta. Wa ko makasabot sa akong gibati kay walay gisulti og kinsay iyahang nakitaan. Basin di ay og lahi nga babae. Pero ang iyang tingog, pamilyar kayo. Wa ko laing kailang nga sama niya og tingog. Si Boomra. Nikulba dayon ang akong dughan sa unang higayon og magkatagbo og magkakita nami. Basin di na siya makikstorya nako after ato. Huy Biw, kastrikta ba day nimo in person? Uy, di lagi ka managad. Matod pa ni Boom nako. Unsay dili ba ako lang giklaro kung ikaw bagyod? Ug wa ko masayop ikaw gyud. Gwapo man day kay ka, tubag ko pa. We, kita day ka nako. Pangutana pa niya. Sumato Papa Joe gihikap sa akong duha ka mga palad ang naong ni Boom. Sa man pa nagkita, panagtagbo in person, dito na ko napamatud-i nga why kausaban ang iyang pagtagad nako bisan nakakita siya nako in person. Maayo lang gihapon kay siya nako, friendly kay siya. Yes, Papa Joe, naka-feel ko nga as in friend ra gyud ko to ang iyang feelings nako. Kay wa magyud ni mailahan nga nagpasabot nga more than friends ang iyang pagbati diri nako. Labi na og magkuyog-kuyog mi. Kay sukad adto magsige na mami og kuyog. Iya kong isuroy sa mga lugar sama sa mall, sa plaza, ug uban pa. Inigikan mi manuroy iya kong ihatod sa amo. Unya, di pagyapon siya matagbaw kay magtawganay lang gyapon mi sa phone. Igo na lang ko sa pag-imagine nga kami na. Unsaon nga natamaan naman gyud ko kang Boom. Kay ba ko nga one-way situation lang ang akong gibati niya. Ako naman ang naipagbati niya.
Kay iyang pananaw nako usa lang ka amiga. And is very nice to me. Kay lagi usa ko ka blind. Usa kadlaw niadto niya na sa Boom sa amua ug si auntie ang iyang kaatubang. Taud-taud po sila nga nagstoryaanay sa kong iyaan. Unya, dayon gitawag ko sa kong auntie kay nananghid daw si Boom niya nga manuroy na pud mi sa gawas. Sumoto Papa Joe, nagprepare ko sa kong kagalingon. It's just the same ordinary day nga kuhaon ko ni Boom sa mua aron manuroy mi. Ug tuod man gidala ko niya sa mong pirmi nga laaganan sa plaza. Nangaon min duha, ug human among pangaon, iya kong gialalayan paglingkod sa ka bench. Unya, na siya pagunitan nako. Usa ka braille, kay ganahan ko no siya nga maka-learn og braille. Patudloon ta ko ni mong braille. Matod pa ni Boom. Sure, sige, tudloan ti ka. Tubag ko pa. Dungan sa daitol nako nga tos kong tudlo sa nakasulat sa braille. Kay lagi, patudlo ko na siyang basa. Kibasa na ko nakasulat sa braille, Papa Joe. Napahunong ko. Na-shock. Sakto ba ko sa kong pagbasa? Akong giusab. Ug basa og mao gyud. Same sentence ra ang akong nabasahan. Will you be mine? Gikilig kong taman, Papa Joe. Sa ako ang kahiladman. Muna'y nakasuwat sa braille nga gipabasa ni Boom nako. Pero samtang wa nagikan siyang baba, di gyapon ko pwede nga mag-assume. Akong gibasa niya ang nakasuwat nga, will you be mine? Pero lahi ang tubag ni Boom. Unsay reply ni mo, Bill? Sugton ko ni mo? Ha? Nanguyab day ka nako? Matod ko pa, nga nagpa-as if nga wa makasabot sa iyang gusto nga ipasabot. Para na pud nga pakalmahon ang kong kagalingon, nga grabe na gyud kakulba. Nanguyab gyud si Boom nako. Gisulti niya nako nga ganahan siya nako. Love kuno ko niya. Gisugot nako si Boom. Og nitong higayon na, iyang gingon nako nga nananghid na kuno siya sa kong auntie daan. Mao di ay nga dugay-dugay sila nga nagstoryaanay sa kong auntie. Og di lang sa kong auntie siya nananghid. Hasta sa akong mga close friends. Nangahi siya daan og permission before siya nanguyab nako. Sa pagkakaroon, Papa Joe, pareho namin nga third year college ni Boom. Next year, mo graduate nami sa among kurso. Kami lang gyapon, going strong ang among relasyon. Sud na sa tulo ka tuig. O hinaot pa nga kami nagyud ang magkadayon. Kibaw ko nga mga bata pa mi. Ug wa pay kasuraduan nga unsay may tabo tanan. Doon na pa'y daghan nga mga kausaban, pero kung unsa man gani nga mga kausaban sa maabot, akong dawaton. Kaya ang importante, gipa-experience ko o klase sa happiness nga only ang mga normal nga bababae lang ang nakasuway. Daghang kayong salamat sa pagbasa nimo sa kong simple story, Papa Joe, pero dako na kayong butang para nako, Papa Joe. Dini na lang kutob, imong magtatampo, Biu-Biu. Daghang salamat, Biu-Biu, og hoping nga kamo na good forever. Ang ikaduha na tong suwat nga pagabasahon kay pinadaso sa atong mga subscribers nga si Tom. Tom, here's your story. Dear Papa Joe, mayong adlaw. You can call me Tom, and I am one of your avid viewers. Finally, Papa Joe, I have decided to write you this letter para ma-share ang akong istorya sa imong mga viewers. And I hope, guys, you will enjoy and hopefully learn some lessons sa akong istorya. Papa Joe, I'm a college professor diri sa Zamboanga del Norte. I am 35 years old and living a simple life diri sa province. Kanang istorya is about finding. 3 years ago, I had a wife. Her name was Danica. Danica was a loving wife, childhood sweetheart me, atong college and got married soon after we graduated. I became a teacher and she was a nurse. Nagtrabaho siya sa hospital diri sa province namo, Papa Joe. Year 2020, we all know what happened. COVID broke out and tibuok kalibutan napiktuhan. Danica was a frontliner
and she had to work sa hospital para makatabang sa COVID crisis atong panahon na. 1 week na ko siya nga di makita kay tungod sa work. Nga way uli-uli. Then mo spend pagyud og pila ka adlaw kay i-isolate pagyud. Despite that, she was happy with her work and never complained. Ga-messenger mi pirmi while nag-isolate siya. Then ako, nara sa balay kay work from home. 2021 happened. It was the worst year for the people around the world and for our family. Nag-break out ang grabe nga variant sa COVID. Left and right, imo makita sa social media na kailan nimo nga nawa na sa kalibutan tungod atong sakita. The worst part was Danica got caught into that situation. Meaning, she was infected. She was vaccinated maong kampantira ko. But katong gidala na namo siya sa ICU, tungod kay galisod na siya ginhawa, nakulbaan ako, Papa Joe. Di man lang ko makasud sa iyang kwarto kay bawal. Di na nako iingon ang exact date, Papa Joe, but usa ka adlaw around 4 a.m. gitawagan ko sa iyang ka-workmate nga gitabang na daw si Danica. Nawa gyud ang akong kusog, and I just begged to God to help my wife. Please, salbahara siya, Lord. Please, tabangi akong asawa. Please, ayaw siya kuhaa. After 30 minutes, nanawag og balik ang iyang kauban ug giingnan na lang ko nga wala na si Danica. Papa Joe, I could not remember anything but ingon ang akong kuya kay nisyagit na lang ko og nakuyapan. It was painful. I can't even see my wife's body personally kay gibutang ni siya sa body bag. Di man lang ko makaduol sa lubnganan kay bawal. It was brutal. Wa ko'y mahimo kundi muhilak na lang while gilubong ang akong asawa. Wa man lang ako siya magakus, nahalukan. Ma-I love you man lang. Makasulti lang kung I love you to her. Siguro it's not enough. I love my wife so much but dili ko expressive. I should have told her I love you every day. Should have hugged her and kissed her more often. But it was too late. Wala na ang akong asawa. Wa na si Danica. Wa pa mi anak, Papa Joe. I was alone after her burial. I felt the most empty feeling. I chose to be alone sa balay. My family offered na ubanan ko nila but I refused. I want to mourn alone. Not a day went by na wa ko naghilak. Every day nakikstorya ko niya basin og madunggan pa day ko niya. Siyog ampo nga bisitahon ko niya maski sa damgo man lang kay gimingaw na kay ko niya, Papa Joe. Mang, pakita bi. Maski kadyut lang, gakson na tika. Gimingaw na kay ko nimo. Kuhaan na lang kuha ko. Uban na lang tang duha, Mang. Magunsa pa man ko ning kalibutan na kung wa na ka. Pakita na ko, Mang. Gimingaw na kay kong storya nimo. Maluoy ka, Mang. Mo na mga linya nga akong pirming isulti while mag-inusara ko, Papa Joe. Makikstorya ko sa hangin. Hoping nga naar siya sa kong palibot, nagtanaw na ako. Nag-imagine nga makita siya nako ug ako ready makakita niya. While nag-type ko ani karon, Papa Joe, naghilak ko gihapon. 3 years have passed by pero wa gyud ko maka-move on. Every day, maski ulan, muduaw gyapon ko sa iyang lubnganan, Papa Joe. I have no reason to live. Mura na kong zombie ga-exist aning kalibutan na. My wife was my happiness. When she died, she also took my reason to live. I don't want to remarry. Mo na gitatak na ako sa akong utok, Papa Joe. O sa akong kasing-kasing nga di na dyan ako may lisdan. Bisan pa og kinsang babae, si Danica. Few months ago, nailan ako si Marie Chris. Kauban ako siya sa work as a teacher. Dalaga pa si Marie Chris. 3 years younger sa kuha and I can say nga she is attractive. She was aware na balo ko, Papa Joe, and several times she tried to cheer me up. One day, she asked me if okay about ako nga kuyugan ko niya.
Mulaag mi sa Osmeña and maglaglaag sa mga views dito. I said no. But kulit kay si Marie Chris. She convinced me, so napugos kong kuyog niya. Nadayon miglaag and talk more about our lives. And Papa Joe, she confessed na she likes me. I was shocked. Wa ko nagplano para musud anak nga relasyon or wa ko'y plano. I told her I still love my wife and di na ko siya ilisdan. But Marika said nga di na daw siya mo try pa og puli ni Danica sa akong kinabuhi. Pero ganahan lang siya daw nako. Pagpauli na mo sa among city, Papa Joe, she suddenly kissed my cheek. Gihunong nako ang sakyanan ug gitanaw nako siya. She then again kissed my lips. But I stopped her. I can't because I love my wife. Matod ko pa niya. Pagkatun ako sa iyahang balay, Papa Joe, nidiritso ko sa lubnganan ni Danica because I was so guilty. I felt like I cheated on her. I will never cheat on my wife, but I felt like I did. Papa Joe, awkward na ang feeling after ato with Mary Chris. Wako'y plano to pursue her. There is nothing wrong with her. In fact, okay kayo si Mary Chris. But the only woman for me was Danica. Di na ko siya kaya ilistan, Papa Joe. Ang theme song nako para kang Danica kay ang song If Ever You're in My Arms Again. If there's a way na ma-play na nimo, Papa Joe, while reading my story, that would be great. How I wish, bro. But doon natin mga copyright issues if we're going to play it on YouTube. And to continue. Pero di pwede, Papa Joe, because of rights and licensing. Then no worries. Yeah, that's what I said a while back. Papa Joe, maybe di pa karon, but I can't fool Marie Chris. Di pa nako kaya. Maybe in time, who knows? But for now, di na ko kayang ilisda ng akong asawa, maski wala siya. To Marie Chris, I'm sorry but you deserve someone else. To Danica, Mang, I love you. Makadungog unta kaan ni Mang nga story. And sorry sad sa akong mga pagkukuwang di nimo. Sorry na panahon nga mag-away ta kay saputon ko. Sorry kay wa ko sa imong tapad pagkawa nimo. I'm sure hadlo kay ka ato nga ikaw ra usa. Sorry gyud kaayo, Mang, ha. Pasaylo ako. Bawi ra ko inikita na tupuhon. Di ti ka pulihan, Mang. Taman sa matiguang ko, ikaw ra ang akong asawa. Hulat-hulata lang ko kay puhon inig panahon na nako mag-reunion na ta. Sa mga viewers, please sigugmaan ninyo inyong loved ones. Mubo ra kayo ang kinabuhi. Tell them how much you love them and be expressive. Hugs and kisses are the best. Do it while pwede pa. Kay mo na'y mga butang di na gyud nimo mabuhat kung wala na. Diri na lang ko to, Papa Joe, salamat. I needed to do this para pud siguro makatabang makapagawa sa akong gibati. Salamat, Papa Joe, and hopefully mabasahan nimo. Truly yours, Tom. Well, Tom, no? Very touchy story. I know it's short, but nakabaon ako og unsay unod sa imong istorya. Well, siguro, Tom, you cannot just, conclude, wag magsalita ng patapos. Because if your wife, Danica, happens to see you, di siguro siya ginahan sa imong sitwasyon karon nga nag-self-pity ka, mag-depress na lang yung kapag ayo. And God saw what you feel. You know what I'm saying? You're grieving and then God is listening to your sentiments and He cannot go down to comfort you. So He'll use someone to comfort you. And who knows, through Marie Chris, mo yang gihimo ang instrument nga mo'y mo divert sa imong attention. Okay? You cannot just pour all your love to your wife. Ato ang pamilya should be after sa atong labaw nga mga gahom. Maybe there's a reason why it happened. And your wife died with a reason. Doon ay purpose. O doon na siya na-prove sa iyahang pagka-frontliner daghang kay siya natabangan.
So, it's time for you to evaluate siguro. Things nga hunahunahon nimo pag-ayo ba before also it's too late. It might be the second time around nga magmahay ka. Nagmahay gani ka kay wala nimo mahatagi og panahon pag-ayo that time, or sa mga shortcomings nimo as a husband nga to kang dani ka. Might be nga gitagaan ka og lain nga nilalang to correct your ways sa kinabuhi nga not to take things for granted. Okay? You got my point there? I know, nagtanaw ka karon, sir, no? Kay maapektuhan ang imong pagtudloan sa imong mga estudyante kung magpadayon ka sa ingana. Okay? And sa itong mga viewers diya, mabito na siya ngayon nga, say I love you to your loved ones every day, because that I love you might be the last I love you. Kaya mo takabaw sa dagat sa itong kinabuhi. Diba? So, huwag mo kabantay. I always say, I love you, ninyo. Thank you so much, because, we really don't know kung kanus ata kutob aning ato ang pag-broadcast ingani. So, sa mga uban na itong mga kaigsunan diha, when you pray to God, you must learn to acknowledge kung unsa iyang gihatag nga tubag sa inyo, ha. It might not be the answer that you wanted na to happen. So, dili pwede nga ang tao nga nawa na nga imong iyampo nga pabalikon nimo. No. God will give you another one kung mao dyan ay plano niya sa imong kinabuhi. Okay? So, daghang salamat, ha, sa atong mga kaigsunan diha. Tanawan ninyo ang screen kang tataod kay akong i-flash ang shout out. And thank you so much sa atong mga subscribers, and hope sa mga wala pa makasubscribe, please subscribe and click the notification button. Hope you could hit the 100 subscribers. Malipay na ko ana, mga guys. At least makadawat ko itong play button. Diba? I'm not, kung mga ambition nga sama ng uban din padato because of YouTube. I'm doing this because I love to share mga inspirasyon sa inyong tanan diha. Nga dasigon mo nga life is good. Okay? Thank God, and I love you all.